Kalami ani gipalitan ko ni mama og pan og milk tea. Nami agid ani oy pinangga di ko mama bay. Kay perme man ko niya dalalog pa sa lubong. Sayop-sayop gid ko ani milk tea ron. Dili na lang. Duta dili tambayan oy. Wala man siguro linta diri bay. Hadlok ba kong linta? Wala man siguro linta diri oy. Kaon ako oy. Kalami. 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 Sa mani, tayo man sa kandeng. Dami lagi ng tayo sa kandeng. Mauguro ning nagdalag lami sa milk tea bay kanang tais kandeng kay lami man kaayo. Siguro lagi nagkaon sa kudapya. Nay, nitalikot. Aray! Sakit biya kayo do. Kawatan man kayo kagpan ako biya na di biya na imo. Nay, ulit kayo nangayo ramanggo ka. Wa man gani ko nag-ingon nga mangayo ka. Tuda na imong giinom di ay. Milk tea palitan na po kong mama. Nay, ganahan ka anak ka tumanan na tayo sa kanding. Lami man po. Gada ko be. Bala ka pagpalit. Dula na lang ta. Sa mampud nga dula. Taguanan na lang ta. Di ko kasan gani kayo ka. Dili magkukumatinikas ba? Sige, bantay bita magtinikas ka ha. Dili lagi. Tara dito tao. Tara. Dili lang na mo milte upan dira oh. Dili ko mo palang ning kwaon. Dili lagi, mayabo man na initago-tago nimo. Sayang kayo, wa ka mainom. Sige, diri rani. Bantay bitaw kwaon nimo niya. Ta, dito tita. Ikaw abal. Sige, ako abal. Gitago na. Sige, ayog tanawa. Sige, tago na. Taguan. Wala sala. Sige ko magtanggap ulo. Tatlo, nakatago na kayo. Isa, dawa, tatlo. Nay, aso ko to siya nagtago, bay. Diyan ni sa kabalot si Ron. Wala lagi siya.
Hala, wala na akong milk tea ug pa.